Karang dake akado, dake pasang pahad. Dake pasang pahad. Ay. Buhi pa. Ay mga nabingwit guys, so buhi pa kayo siya. Buhi pa. Wala, nagkisi-kisi pa. Kisi-kisi pa na sa guys, kaya mga kabuhi tinga-tinga pa oh. Kaluoy, gatinga-tinga na oh. Buhi pa dyan na siya. Naka-ready nagsuka oh. Hello guys, madung adlaw nung tanan guys, happy Sunday ja. Na day jang anti Alma dari og iyang angkol Aster kay nangaligo sila og dagat. Ja mga anta guys og suman kay na may nisuri og suman dari nga bulanghoy na lami kaadyo. Mga lami guys magkangkaon des dagat. Nga unta, happy Sunday na nung tanan guys. Malungag pa may saging o ginamos. Salamat Ma'am Vitali sa imong tungtunganan no, na anak ko ipang video. Arben! Di nagtakang mo gusto itakang tungkuan ba? Busy na ilahang gibuhat. Tapos ito. Nangabot na yung dala dito. Ben! Ini kuha guys oh. Mga sapsap, oh. Mga sapsap. Sapsap na loy, di ba? Alam niya na ba kayo na may paboritong kristal na buwan? Oh, Ma'am Ingrid daw na may kayo maglangoy-langoy dari kay lawa magdagat. Ay mga nabingwit guys, so buhi pa kayo siya. Buhi pa. Wala, nagkisi-kisi pa. Kisi-kisi pa na sa guys, kaya mga kabuhi tinga-tinga pa oh. Kaluoy, gatinga-tinga na oh. Buhi pa dyan na siya. Naka-ready nagsuka oh. So guys, ito hinog na siya guys oh. Malabagan na pa isa na oh. Tamis ka doon sabi sa gagmay oh. So guys, manta guys so luto na? Tugsuki ko rin yan na. Tugsuki ko rin naluto na ba? Nagdingag ni Uguan guys, saging. So diyan nagkapadas guys. Guys, luto na itong saging guys yan. Ginog na. Nicole! Ano kanti dito? Yan luto ng saging.
Ano ah? So guys, mga unta guys, guys ni Kulo. Kainap. Mga unta. Kanang kubasa o kubasa. Kawayas. Ano ba tungkol po ni Papa ko? Naikuan guys, so star piece. Hanggang kayo mga nanginas guys, so tapok sila na pa yung mga Koreana. Nalingaw po sila pamunit ag ilang ikuha kay bat. Please come here. Sila oh. Mga Koreana. Nalingaw sila punguhang giwanguhan nila kay mga bat. Bibi, kana bi oh. Kana oh. Sana siya. Hipon nga gamay kana na. Hipon jud. Kana pa? Kana na kana. Kana hipon na pa? Ay oh, hipon. Anak katong tebok-tay na. Hala, na day nga nas Korea. Ikaw, tebok kilo ba na? Ikuha nila kuan kanang bat. Ikaw niya. Wow. Grabe no? Ha, Ano to? di na mo. Eh, gata hipon man na oh. Kasulong na ikuan. Kanang. Wala. Dako mo ni Chess. Wala ang dako ate. Kuha na pa. Isa itong ganyan. Chess. Awa Chess. Ang bilis mo ito. Kasabaan juga si Muhang mama. Na inisudiri o. Himasag. Puro pagkakap naman. Ikaw pwede siya kung pasayan. Kaliro. Sa kilo nagsabaw. Si Bayet nga. Muang pansit ba? Kaya ito mga green. Isang lukon siya na ah. Lukon. Hala, niabot naman si Amanda didtos. Briefing. Niabot si Amanda's briefing oh. Limasag hanggi pangita. Kita guys oh. Kuan. Nay dala ay.
Kibo di ka manginhas, Chis. Chis ka kibo ka manginhas. Ay, dali na, ibutay niyo pasayan. Inyo ha diri sa kuha kasag. Diya guys, arang dako Diya kaning among na kinhasan day guys kay paborito man ni sa auntie ni Nicole. Diya ning lapuan, diya manda dun sa nagulin diya sa dalagit. Palit ko ubang yung beans diya anja. Si Nicole may magluto diya. Hay nak. Diya magluto diya butangan na diya og kuan kanang ginaling nga baboy diya. Nipalit po ko kanang glutinous flour og kuan. Ay. Lagi glutinous flour o rice flour na diya kay tanaw lang po ninyo gahang vlog ugma guys kay magluto ko kanang muron. So kasi nakakuha ng mga tagaliti diya kanang muron ba. Saba ka guys kay daghang kadto mga kuan kay bye-bye dadto kanang naidaghang kadto mga nanginhas. Diyan na day kuan guys ay nagpa shout out kanang nay dito man sa ning message sa Ruby Provinciana Feeds. Ja katuhang feeds nga Ruby Provinciana kanang paragsara na ablihan ja ang ablihan gapon. So nay ning message dadto kay payog lang day po ko guys og follow sa hang feeds nga Ruby Provinciana kay bag-o man na sa nang himo. Kay kanihang sige gamitin kanihang FB feeds man. Diyan ako'y Ruby Provinciana Feeds. Dapat magsige kog upload dadto kay kuan kanang nalagi ko ron guys sa feeds nga pwede rin pagka mo upload og video kanang mga vlog nga short video nga na. So mag-start ra po ko dito kanang kuan guys kanang mo daghan na to kuan kay murag gamay pa man to ning palo murag 300 kapin pa nya palihog lang po kog palo sa Ruby Provinciana Feeds na. Salamat ka dun yung tanan sa mga mo palo. Ja, sa mga ning palo na daghang kay salamat. Ja nay nagkuan lagi guys kato ni message ni Ma'am Juan Charlie's me Libwit nak Risaga hanja. Lipay siya nga ang replyan gahapon guys kay pa-shoutout lay ko no sa next vlog ja. Pa-shoutout ko no ijang Mama Opilia Libwit from Barangay Quezon, San Carlos City, Negros Occidental. So shoutout nimo Mama Opilia, salamat kay kadto sa imong kuan kanang pag tanaw sa hang video ja. Nakuan na lay ko no pug kuni ja murag karon pa bag-o pag kuno sila nakas si Ma'am Charlie sa hang kuan kay ila jang gisubaybayan si Florami hang manghud. So daghang kay salamat Ma'am Opilia ug ni Ma'am Charlie's me. So mao to guys ang shoutout siya. Shoutout po ko ni Rosana Puentes ug ni Paila Manipon. So daghang kay salamat guys. So ang video karon guys kanang Domingo lagi ron. Unja nagsimba naman sila ni Nicole dari sa online sa TV. Kay nalagi mi kanang bisita ganiha si yang auntie nga kuha naghatod sa alawan sa mga bata dari Pikas kay mga pagumangkon ni Papa Edi nga walang ilang amahan nas Manila og amahan diyan naman na dari sa muhang atbang rapud. So naghatod si Auntie Almanija og allowance pang 1 week. So daghang kayo salamat ninyong tanan guys sa injuhang walang sawang paglantaw ni sa hang video bihag wa mo'y nakatunan. Pero ang panikamutan guys kanang mga next vlog na guys kanang naay daghang kadung nga ni PM na nga magtagalog para lay kunong kanang mo daghan lay kunog hangkuan kanang Tagalog kuno kay ang mga Bisaya makasabot mo kunog Tagalog. So mas nindot unta kuno pud og English ja di mo ko kibaw mag English guys. Kanang makasabot kog in English pero di ko ka istorya gin English nga kanang mga laglum bitaw ka in English nga na makasabot man kog ako istoryan pero ako na imo istorya mo explain nga na di ako makasabutan na guys. Pero okay ra man og si Nicole mo explain mo magkuan mag-vlog kay bawo man na sa mag-English. Bitaw guys, bato ang video karon adlaw guys at tangilan pud ninyo hang sunod video ugma guys kay ang paningkamutan nga maka-upload jud ko everyday kay rong dakan na pud kadtong tabang na nang maka-upload ko kay madul naman ay mga points mga dollar ko ginagmay nga na ba. Dako na jud kadto nang tabang labi na sa itong mga followers na nga nagsubaybay na jud katong mga abid pan nga kanang latawon jud nila hantud nga mahuman nga na
So daghang kayo din salamat din naman jud mo matag-sa-tagsan ja. Katong upload din hagahapon palihog lang pugong tan-aw dadto guys, murag taas-taas ra ba to, na-mention siguro ninyo na dadto ginjuhangan. Wala man ninyo na siguro gihuman pagtan-aw ba. So last video to na hagahapon, daghan kadto kong mga gipang shout out. So tan-aw lang po to ninyo ang video gahapon kay basin og naapil di mong shout out dadto. So thank you for watching guys. Kanang tanaw lang po ninyo hantod sa last video kay naman ko diha sa pinakalas man jud ko mo shout out. Diyan daghan kay salamat. Thank you for watching. Magluto si Nicole og Bagyo beans among panihapon. Bye. See you in my next vlog.